Oh, kayang Jimmy. Uy, asa naman tong bata ato. Uy, manghiram kong motor. Patay gito mo si Potron. Bisugton na kurong Grace. Reader. Naong yung reader ng bayanan na. Lahi lang yung mga babae ron. Pero ilaro mo na magtuna siya. Ako anang reader yun. Abot. Naman. Pahir mas ako kadalig motor bi. Asa na ka di ay? Utsul balas ko na mo niya deadline. Napakoy lakon ba? Dili ba bangyo ako ba kay. O sara graduating ra ba ko ron? Nga napa man koy lakon importante man kay ito. Importante unsa ang orasa? Karon na dayon ko gamiton ako yung motor ni. Asa man ni kadto di magkuog. Utsul gani no kay deadline na namo sa kuan maginahanglan ko ano. Magmudyo niyan Domingo man ron. Dili Domingo Sabado among klase ra ba? Kadali lang lagi mubalik ra Nya ko. ko ni tubig ako motor. Tubi lang ipultan ko na apay bala ana. Lagi. Basin mauli niya basin unya ring hapon ha. Di mubalik ra lagi ko dayon. Kabalo kay kadto ako yun lang ko bi. Ay dili ko yun. Ay sige ko diri la ka. Narang ko'y kwaon sa kuan. Apingin ako motor ha. Lagi. Balag maunsa ka basta ang motor na ako apingin yun maayo. Iyan ko ni. Barato ra man ay pila man eh. Ha? Barato na pero mahal pa ko ni. Bakit mo kaya basta Oh, balik na ko. Ha? balik tayo na? Balik na ko. Lagi. Balik na ko. Apingin ba? Lagi lagi. Asa naman to siya, oy? Hindi na akong ganahan sa laki, baka ng reader ang motor. Astig, mag-hard-hard, jud akong mata ng reader ang motor ba? Lahi ra gid sa akong pananaw reader gyud. Bisan pag unsang klase motor, bisan unsa di pa sa reader, mag-hard-hard jud akong mata. Ano ka no? Lakas jud kaning reader ba? Ano ka nino? Ano nindot mo po ng sniper kay angas kay ko sa mudagan. Nindot og porma pero depende na kung ginsay mauna nila. Reader o sniper. Basta kay kung reader ang motor, okay duwa-duwa na. Hi. Hello. Ay, Ganira ka? sigag motor di mo gusto. Oy, Wani. reader man. Gikas ning mama. Astig kay kurma no? Morning gituyo na ko ni kay di ba nag-anak ka nga ganah kay motor nga reader. Oo. Sniper on akong paliton. Ay namo po ko sniper. Napo ko Asa man sniper. ron? Sa balay kani akong gigamit ron kay Amay kay kini mo gamit na. Induta no? gunit dire gunit. Gunit Nindot kay siya ba? Nindot kay siya kurma no? Nahan siya kay reader ba? Gunit gani oh. Nayon kay lakas ni mo ni dili ni mo ni inuta. Gipakas na ko ning mama. Hello ti. Mantoy silaw pa kayo. Kisi. Era na. Gaksa. Ana. Ay, gaksa. Induta yun no? Yun ni ba yasa Pero mas ta? nindot pa siguro siya sa sniper boss. Di, para sa ko nindot ang sniper. Nya ano gani man imong gidala boss? Kani akong gidala kay medyo bukid man ang atuan. Luoy kay sniper, di man gud to pang bukid, mahalon ba sayang kaayo. So di mo rin nimo praktisanan or karang pangbukid boss. Oh, pang bukid ra po ning reader. Kuya boss no? Ang sniper, Tagsaray reader pangbukid boss ba? ana, di man gud basta-basta punas mama kay kung unsay gusto nako ba yatag po niya largo. Mo nang Arangan day mo boss. ha? Sobra pa sa arangan. Katong sniper nimo, cash ko to. Kasto. Nya, Mo palitoy kay si mama kuan. Pero wala na ko dagat pangayo, natupad naman akong pangapangandoy. Kana kung mga uban pang sakyanan pero wala ko na ngayo ana. 4 wheels. Ana Raptor unta kay para sa Pero para sa boss kung reader, enough na sa boss. dinap na si Moha. Basta reader lang boss. Koy na problema sa kanila kung manginang nanuglain pa, basta na lang kay reader. Ay kay boss no kay napalitan na ka. Kami ani puro na lang may pangarap ani kay o mo Ayaw lang pag-boss ako Ah, Kuan okay. lang kuya. Kuya din. Kuya. Ay sir na lang boss. Ay Sir? sir na lang kay. Purag awkward makay kuya. Kuya. Sir na lang. Mag-ate pag kunin mo. Okay ra. Nya asam daron. Ikaw te, asa ta? Isa man. Ay, barang ikaw may sweeto diri. Asa man ta Nay bagong laganan ron boss. Ay sir, ya Asa? sa ano Monte de Oro. Monte de Oro. Hindot kay view sir ba kay kanang unsa ni kita kay view. Hindot dito padagan-daganon ning reader nimo. Not good idea sa Monte de Oro. Hindot kay diha. Ay sa liho ka. Nay ko ano sa agbot. Tama. Sina? Mara. Sa Nya. Monte de Oro ta. Oh, di na ta magdugay kay ulan na oh. Sige. Kabalo man ka mo motor no? Ikaw Oh, drive. kabalo ko. Ikaw drive ko.
Mas bagay man gud is babae kay gagmay nga motor ba. Nawa oh. Daw? Isa. Patindo ka. Tindo ka. Oh, da bagay kasi mo oh. Nya, pay drive ani. Oh, kung aminaw sa kung makapalit mig sakyanan, pwede na ko nihatag nimo kung uyab na ta. Lagi, kung uyab na ta, so di sama nang ko'y pag-asa nimo. Ah, na kayo. So ton, yes. Yatag mo kanimo ni. Ihatag ko na. Ah, sige. Ihatag nimo tanan sa kuha. Sa karon dayon. Sige. Kay kuha na ni. Uyab na ta. Oh, kuha na ni. Sure ba? Lagi. Uyab na ta? Oh, Tarong ba? lagi. Tara na, laag na ta. Basta kuha na ni mong motor ha. Dili sa ingon nga imuha na kay Ah. dili ani ba? Yung pong mama nga, kay ningon mas mama kung kinsa ang imong babae mga kuan, inyuhan na tanang mga butang. So, pasabot ato ani. Ah, napakay kalabutan. Dili, ato ang daw ha kay partner man ta. Sige na, panday na, nag-drive na. Drive na. Uyab na ta ha? Uyab na ta ba? Lagi. Problema na. Tara. Nya. Sam ni pag boss nga. Ano, practice pa man ako boss. Di ba makakabalo mo drive? Ha? Kapag wala na yan. Ang stand, may puso ni mo stand. Na. Nya. Puso ni mo na eh. Ayaw, kumusta ng brake. Ayaw, kumusta. Tama ka ng kuan. Sama. Kana, ang kamyada. Kana. Oh, kana. Ya. Kana ni mo niyo. Ay kabalo naman ka ni mo control dira no. Atong nag-drive ka niya. Kumusta sa niya? Ah, ay sa boss. Ay sa boss. Ay sa boss. Tama. Ay kano ni boss. Madisgrasya taning trabaho ani. Madisgrasya. Ikaw lang sa siguro boss. Ako lang kay- sa. Ikaw lang sa kay. Ako lang sa. Lisod kay boss. Madisgrasya pa ko. Di Lisod kayo. ako ni mo makitaan. Hindi on makitaan pero uyab na ta ha. Oh, sige. Tarong ba? Lagi. Basta ako nang reader ni mo ha. Uyab na ta. Basta ko sa Gani. ato sabot nga ako ni reader nimo. Uyab na ta. Oh, sige. Oh, sige nya. Love you. Basta yatag na nakarondayan na. Okay, love you. Oh, I love you too. Tara. Basta kayo reader ha, yatag ko ha. Lagi na kayo. Pantay nag lagi. Ah, kung di na mo yatag ah. Bulag yun ta. Ay, hindi mo ni reader. Okay na? Oh, pina. Ha? Gato sa ko, dahil hindi naman ta. Ayun sa boss kayo. Gato sa anak, di alang ko do. Sige. Usap mo na magagbata, anak ba? Ha? Sige. Ano itong bata? Ato pati mandugaya. Nasa balik to dayon pila nakauras. Bata among hulam sil. Ang hulam og motor pati mandugaya ibalik. Ang motor sinaon sa natong motor ako dito ron ba? Ni bataan ni nga. Saan kaya to? Ano? Oy! Ano ni? Ana ka balik ka dayon magkuha kag module. Basta man pang dili man na pang babae akong motor. Ay, sa ka mamagulang kang motor kang babae ra dai nimo ha? Ano na Sao sa? dabi? Hindi ba? Isa, ano na sa ka, boss? Ano sa kuha man ng motor yun man na sa magkuha na sa module. Ha? Ano na yung motor? Nakabalik ka dayon sa nang orasan ron hapon na kayo. Ay saba. Ako pang motor mo gamit og 60 man na pang 60 ko motor. Sao dabi? Sao Yatik dabi? raday ko ni mo, wa. Yung yatik raday ko ni mo dyan. Ay, Di man na pang 60 ko motor. kadali. Ano ya? Bagya. Bulag ta. Kahit dapat yung 60 mo dyan makaon. Atik pa ka ngayon mo, kasya imong mama, sos niya. Hinulban, ramday mo Wala diyan. mong motor man. Huwag kang ibalik. Yeah, ay, kasi Una, dali mo, no? Sus! Mau lagi na ba? Hindi. Ngatik-ngatik dayon para lagi maka-check. balay. Yes! Ang motor. Ay na, kay reader man akong gusto. Bulag ta, wa. Abi na kong ihatag kasi mo, excited pa kay ko. Gisugot pati ka kay kanang reader, ihatag ng skuan niya. Hinulban, ramday mo, bulag ta eh. Bulag ta, wait, buwan. Bulat ta, ang sugot ron pugag grader ang. Ay, sugot ron pugag grader.